Mayong hapon mga igsoon, no? Una sa tanan, pasalamatan ako ang mga ni voluntaryo miduaw sa among visit karon nga semana. Unang visit din sa tuod. Sa gidugayon sa akong pag-alagad din sa tuod. Dunay pila ka isa ka semana. Dinadasi kay ko sa mga igsoon kay bisan ang among teritoryo lagyo nya abu, no? Ya kanang sigig lakaw, walay jeep, no? Pero ganahan gyapon sila mag-join dinhi sa teritoryo nya labaw sa tanan si Jehovah malipay niana. Ato lang timan-an nga ang atong rason nga nung nata dinhi ikaduha na ng kuan lingaw sa mga igsoon pag dinasige sa Matagusa. Ang una sa tanan kanang na-record sa Lucas 10:27 nung gugma kang Jehovah dayon gugma sa silingan. Onya silingan gugma sa silingan sa Manila kuyab ni ro tinday. No, mga silingan na sila. Kay dito ra man po yo, dire man sila. Sila silingan. Onya nagpakita sila dako nga maayo nga panigingnan sulod sa tulo ka tuig mao na nga pakita po nato dagang pioneer sa Manako na nagapauswag pod sa kanang pagministeryo. Salamat.